Pero doon natay kasayuran nga nakuy-kuyan. Nadili man din ni taga Subo, mo'y tag-iya, ining hotel nga atong gisgutan. Dili sa kuno taga China, mo'y tag-iya sa labing dako nga puhunan. Kung dili opisyal sa nasudnong kagamahanan. Ang among nahibawan sakop sa Senado. Mao'y bag-o tag-iya inilang hotel dinhi sa Subo. Ambot din siya mangita og dako kayong pundo. Binilyon ka pesos man ang transaksyon pagpalit ining hotel dinhi sa Subo nganong siya rin tag-iya ining maong kabtangan nga dako kaayo. Kini kunong maong sakop sa Senado nagpalaban ining iyang pangabaga dinhi sa Subo aron pagtago sa iyang identity gikan sa publiko. Di gyud na makit-an ang iyang anang mga dokumento nga gihatag ngadto sa mga sakop sa media ug nabasahan sa publiko. Pero ang tinuod jud kuno nga mga dokumento sa pinirmahay na sa pagpanag-iya ining maong hotel sa Subo naangan ining maong sakop sa Senado, pero dili makatabi ang mga hingtungdan kay gamhanan kay kandado, hugot kay non-disclosure agreements na termado sa tanang katransaksyon ining maong grupo. In fact, sa pinirmahay na gyud kuno sa kontrata, pagbalhin na sa pagpanag-iya ining hotela gikan sa karaan nga pamilya. Kansang magsuon, nagkalalis, pero hantod nakauyo na. Ibaligya na lang gining hotel sa mga ginikana nila. Kining sakop sa Senado ni kalit lang og tunga. Daghan kayo ang nahibong, daghan kayong natinga. Nga nung man ni siya. Siya di ay antinuod nga tag-iya. Di ilang ipasaba ang niya. Ang labing dako karon nga pangutana, diin man siya og kwarta. Diin man siya binilyon ka pesos gipalit aning hotela. Diin man gikan kining dako kayong katigayunan niya. Bisag unsaon pag dubli-dubli ang iyang suhulan sa Senado, bisag iapil pa ng iyang pork barrel nga napundo, dili makaabot ining taas kayo nga presyo. Dili masayon-sayon pagpalit og inilagay hotel dinhi sa Subo. So atong panidaan kini maong sakop sa Senado, doon na mga pinuang gipasugdahan kaniadto, doon na mga transaksyon gidudahan nga iyang gi solo. Tanang mga transaksyon sa niaging pamunuan murag niagi sa iyang sirkulo. Mao na nga murag nakatipak yun og dako-dako nga pundo. Kung muna pero gigamit sa gilegitimize na niya pinagi sa mga negosyo. Aron di